Anyang laki din! Hoy, ambaw! Sika tinangalay ti batsop ko niya! Nya, ay di ka magpabasol na nalurina. Tapay nga rod nga awanan di batsop ko akairuruar ko lang idi kalman. Ay kaya mo ang mga mano na isot dita baul na iplas Anya? Kay isawat. Pero kampay nga umuna asak pa ngagpabasol kayaw. Oho, sika lang ti lumablabas dito'y balaymay. Iso nga amangan no inalamat idi awan kamay. Unay mo dati nga, jak pagan ano dahil batsop mau. Naputa kastuya lang, ipagarap mo na jak kabalan ti gumatang hindi batsaw. Unay kayo mo tinanalurina. Ano ti batsop ka Kano kaya mo ikang gabay, uray walaw, siyam sa kapulaw. Anya? Apay, ang yaya ti pag-apaan nyo itay kiniambaw. Diyan na po kaw abatsop Kanya, inapam ni ambaw gapu iti batsap. Amaw nga iso tinangalay ti batsop tayaw. Adalang idi kalman. Sa ita, awanang. Iso nga amuklatan adinagas na idirabi ay tanarabyan ijay tersina. Ay na Lorena, nagalas day tang ugalim. Sakbay ngagpabasol ka, panagnakampay mo Saan ani ambaw tinangalay ti batsap? Intaray dagiti utaw. Oho, tapabasolam pay lang dagiti utaw. Wan garag, kaputan nakita kay Jerwar ti banyaw. Isu adi mulat ang papabasulin ni ambaw, kababain ijay tao, kababain ti kastangal aramidan. Nagalas mo ti ugali ni Nana Lorena. Apay ka di manong ambaw? Kasanaw, kapabasulan na kiidin at sakti na nga ano di mapupuka wabatsom na. Anyang? Amangang kidi awang ka di ti batsom na. Aging kukunalain jo. Hay, nanti Lorena man. Bayam manong ambaw. Ibagak to ni manong laray. Tapno, bagaan na ti asawa na. Waman jo mar. Tano siya ti mang bagbaga. Ang mga nudyak makapagtepal ka maringok kaw. Matibab ko na dyan yung babae. Ay na. Maapaw. Bayan nyo latan. Amang anukas dyan na lang. Maawatan yun at babae ka nga raw. Iso lang ti kasjay Ado, mutyaman mo kababaka ng nasisingpo damay. Sanda, basta agpabasaw. Ay na, bayan nyo manong ambaw. Nana, apay, anya yatim bagbagam kinambaw. Apay ka di manag. Apay babasulim ka na nga iso tinangali ti sabon maw. Kat iso lang mati lumablabas ijay balay. Ay na, di ka kasta ngagpabasol latan. Amangan mo, ito ayam dagiti ubeng. Saan mag? Tay di sakbay kami ang maturog. Inusar kaw. Uno saan, intaray to utaw. Nga ta? Wan, kaputa kasi jay mo ilaang iti balay ka. Anya? Iso anas ka nga idulin anay mbag dagiti usar. Nangruna dagiti makan. Gaputa imadumanan ita ti pistay. Nagaduti utaw. Bakit? Magisagana ka man iti balon tayang. Saan siguro lakay? Apa kay? Ado ti maubray na talaw. Saan tayo ang makaawid into na daw? Agitugot tayo langan iti kaldiraw. Agluto tayo ijay kalapaw. Malaking kadaytan bakit? Wen, bagas laangan ti awitan tayo. Tailuto tayo ijay kalapaw. Ala, wala bakit? Awam mo't ti mailuto asida. Amangan mo't ano parya manay. Parya idi namin san akalman. Parya idi kalman. Parya man ita. Makauma mo. Ay na, apay a problema ayaday ta. No naumakan iti parya. At damot ijay tarakan mo ahulo. Anya? Ay. Nang ibaga apang sinadagiti tarakan ko. Ay. Ay, katsya ka. Awan pa'y mo tinangibaga abawal apartyan dagiti hulo. Ay na, saan ko nga imbaga abawal? Ng panglaban dagitay. Ay, kat paglalabanan tayo idan adito'y kaldiraw. Yeah.
Nakitam ka di takurita yaw. Saan ba kay? Apay, awang ka day? Awan nga rudan. Hindi. Apay nga. Mga no adda ng bulaw. Urayom latan ba kay? Mga no isublida yung tumadamtama. Nila ang susi mati umay ditaw. Amangan mat no inala naman ang. Ay na bakit? Di ka man rin basta agpabasulatan. Urayom ko na. Tamangan no adda laing tinang bulaw. Bayam, tano lumabas ni susi ma. Damagak manang. Anya, imbagak lang arudeng urayom. Tamangan no adda ng bulaw. Kunamalan na ni Marisusi matinangala. Kahit isola ang mati lumablabas ditaw. Ay, daytoy kat tijak pangayatan nga gitugtugot iti kagawaak ditaw. Takanayon amapukaw. Basta di kag pabasulatan ba kahit narikat ti kasta. Nasaya at taimay ka, Marisosima. Apay, adda ka diti itad mo pagsayaatan kumare. Awan, kayat ko lang nga ibaga nga isublime di takurek. Takuremot nga ibagbagamot. Adda aya mo ti inalalak. Si kalaang ti lumablabas dito'y kalapaw may maray. Iso nga amuklatan, asi ka tinangala. Ay na, kumare. Agbain kamot Apay, adda aya mo ti ibidensyam. Asyak tinangala iti day taatakure. Pagan anok ngay day taatakure. Adda mo takure. Adda pa'y tilako. Kayat mo talakwan ka. Ha? Ibagam laang no kayat mo ti umutang iti lakok at akure. Saan aday ta agbirbirok ka iti awan kanya? Anya? Antay, isublik man na ito takore. Naa, si kamagayam tinangala iti takore may jumar. Walang tay. Hawang kayo kami di kalmaan. Iso nga impakada kung adito'y kalapaw yaw. Anya? Walang tay. Pasensya kayo na. Sana kami na nagbalo ni Tikabay. Iso nga hindi nakita nga data ko rin dito kalapaw yaw. Pinulod ko nga. Ay, isumot lagayam analaos ti unget ni Marisusi maididinamag ko kunkwana. Anya? Impagarup yaw ni Antisusi mati na nga na. Wan, gaputay sulaang may, ti umalalatiw dito'y kalapaw may. Ay na, antay. Inuray yo kumaan na isubli ang. Sakbay adinamag yaw kina Antisusi ma. Ay sus! Nagapwam, Jomar. Di tamang kalapaw da Anti Lorena, Antisusi ma. Unantay. Napangkuin subli di binulog ko at akurida. No kasta. Sika tinangala iti sapsapulon na at akurina. Unantay. Kaay na. Pasensya kayo na. Kapukan niya, inahaba na kayo kaya. Huwag nga raw. Ipagarup na asyak tinangala iti takurina. Gaputaan muna nga ijayak amagmag na. Ngam di namot pinanunot, nga damot lakok akaldero kas kada takure. Huwag nga rin, antay. Yung talaga kita kas dito ugali na. Wadda ti mapukaw akagawaan na. Mang pabasulat tayo ti orasinaw. Kas tami lang ta aramidan na kinimanong ambaw. Ay, kasta aya. Unantay, kinunana iday. Animanong ambo tinangali ti batsop na. Ngam amangan no, intaray ka dito utot. Ay, aniyan ni Mari Lorena. Agar aramid, iti pakaisagmakan na. Huwag nga rin, antay. Ay, papanan nyo ka, day? Ay, di taman kalapaw da Mari nga Lorena. Mapan kuman ikan iti dakkel at akure. Barang mapabainan, kat sardengan nan dayjay nga ugali na. Nabirukam ka din, di takurem kumare. Ay, wan maray, inalagayam day ta jumar. Hay, day jay tuma ngamin aka anakak, inala na adinem pakpakada. Kasta. Wan maray, kat pasensyakan Awan anyaman na. Adoy mare, alaam day toy. Ha? Takuri adakal? An-anwa ngay day tamaray. Itad kun kan ka kumare. Ang mga numay-may sa ngamin titakurim iji balayaw.
So ngayar aramidan nak iti basol ko. Ha? Ala amare, kukwa mo daytoy atak kure. Kat aguma ka nga agidadang iti danaw. Kaasi kamot numay sala ang titak kuren. Ay, Marisusi ma. Gamsapay ko tamanipod ita. Sarde nga mo, ti kinalaing mo ama nagpabasulatan iti uray asinaw. Day tati pagnak, Ma'am Lorena. Anya nga itirik na mita. Ay, mabainak nga rod lakay. Kan mainsulto ak iti inaramid ni Marisusi ma. Basol mo Nung nainsulto kay tinarabid na, dakkel mo't nga insulto ti panang pabasol mo kay kuana. Pabasulam anang halay ti takuraym. Anya nga ita, inikan na kalagi nga ro tinagdakkel na takure. Ay napangaasim lakay, husto kuman. Ingkay subli da ito atakuray. Awon saan? Ingkabayadan. Ape nga ang sakti ibaon mo. Sika ti mapala. Sika nga ro tinagbasaol, di sikamot at timang resort iti dayta. Anya? Hey! Agnakam ka nga tayta, Lorena. Adal ko man taking ka. Di ka ngamin basta agpapabasol iti ura sinula dita. Sakbay amang pabasol ka, biro kumpay nga umuna. Nasaya at bay, taladaan ka dito'y garden mo, Marisusi ma. Si kamot gayam pare. Apay, ada ka diti ibagam. Umay ko lang itulod na ito, Mare. Ay, Ha? Kwarta mat. Apay ka di dayta. bayad jay takuri nga intulod mo jay kalapaw, Mare. Aniya? Well, Mare, bayadak na jay tapno saan ka amalugi. Kaya pakawan naman tin ati asawa kiti naramid na ka, Mare. Ay na, won ka de. Naaramid ko lang dayday. Kaputan na insultuak iti imbaga na kanya. Mawatang ka, Mare. Ala, awatim da ito. Bayadak ti takuraym nga intulod mo iti kalapaw. Awan mo't kumati planog amang pabayad iti dayday pare. Unagam lako mo't, Mare. Sa nabalay ta, usarin mintaw, Mare. Nay, apay anya man ang tisisi imom dita, Nana Lorena. Ay, awan, ambaw. Aha, mo kunti ugalay, Nana. Apay anya ka di man ang tinakitam dita ya. Daytoy sabon awings. Kasla daytoy jay adda ijay balay. Anya, ay di mo man ang parwarin ti ungakaw, Nana Lorena. Malasin ko daytaw. Daytaw jay kaluklukat ko itay agsapa. Inusar ko iti inlabak nga ulas dagiti anak ko. Aha, wagbalaw ka kay din, Nana Lorena, o. Bumabagag ka nagalas sa ugalay. Naglaing kag pabasol, o mo pamananay, mau. Ha? Huh. Ay, kwa ambaw. Pasensya kang ti panagsasahok, Nana Lorena. Diya akong kami palabsin da ito, nagundaway. Napunuan na ka, no? Tunggal na makitam dito'y balay ko. Ibaga makukuam. No, dati mapukaw di balayaw. Ibaga matinakaw kaw. Iso pasensya kan nung nakasawak ti sana malamlamot ti asaw. Kapag nakmam kumama daytan, Nana, o. Bakit ang kayo, no? Di kayo pa makainakam, bay. Ambaw. Di ka naman may dito'y balay. No, di talaga magsiisim. Ti aramilan. O, ang pa'y ti sirbi, mababagit ang may. Kapag yan ka pa'y mga ngarod, Nana. Pagbali ng lang, nagtatakaw na tao, o. Just kiki di, nay. Apay ati, agsangsangit kayo mo't amagmag na. Ay, nasakit tinakam ko kini ambo, Brenda. Apay ka di. Pinagsasawan na kidain iti sana malamlabot ti asaw. Bakit na lang arunan? Anya? Apay ka nung inaramid na dayta kata kayo. Diya ka mau. Awang ka babain na. Ubingan pinagsasawan na kidain. Idarong kong tupay. Anya? Nagturod kidi bakit anak ng pinagsasawan na kidain iti kakasakay? Ay! Idarom ko tagsango kami dyan kurtay.
Nana Lorena, manong ambo. Agsangsangit mat. Wine, Brenda. Naggapo di tao eh. Kaya jak nalapdan ti bagay, kaya napagsasawa. Ha, marwam. Anya? Ay, nagsakit tinagam na manong. Apay ngamin aya. Ay, nakaungita nga may. Takasaan no may. Ipapili na sabon na dahil wings powder sa bungkaw. Anya? Wine, dahil tatipod no Brenda oh. Iso dyan nakatapala ka adu atin hanggang nasawa kanya. Ay, sakit ko na nga idarom na kayo ka na. Anya? Isupay lang, may tinatulad nga kita raw. Ay kawin na. Arabidin na dahil tasangwag. No asino ati may babayin oh. Hanggang madinangaran. Nagsasawa lang may. Apay, Lorena. Hey, apay, anya tinapasabakin ka. Awanan ba inday jay nga ambaw? Pinagsasawan na kiday. Anya? Ay, bakit anak kaun? Ngam pinagsasawan na kiday ni agkakasakay? Saan amalamlamot ti asap? Iso ajak palabsan na ito agundaway. Agsango kami jay kurte. Ay, napakit. Ang mga lubasol mo manin Ang mga nuingkurim man ng tiugalim analayng amang pabasaw. Ha? Agbaliw ka nga minan. Kita man. Inikandangan iti dakila takuray. Kapo iti panangin sultom iti kumaray. Kaita, pinagsasawan na kalakik nga road iti di malamlamot ti asaw. Ha? Kapo da ita aramid mo nga kasta. Managpabasol ka. Iso adimon urayan analablabos ti aramidon daking kaloray na. Agbalbaliw kang bakit, please. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Anyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki Din! Sigurado ka kadi? Asyak laang ti babae ti biyag mo. Malaksid iti asawam, Danilo. Juan Panyang, si kalaang ti babae ti biyag ko. Kan maysa, di mo panunutan ta asawa? Gaputa saan kumatan nga ay ayatin ni Rosa? Si kalaang Panyang, si kalaang. Agyaman ang mukasta, Danilo. Sapay la ko ma, tapod no dagita nga ibagbaga. Pudno mag. Si kalaang ti babae ti biyag ko. Unak man Isasapay lang ko ma. Ta siyak lang mo ti lalaki ti biyag mo ha. Promise, si kalaang ti lalaki iti biyag ko. Awanan ti sabalipay. Si kalaang ti inayat. Ay ayatak, kan ayatak tupay. Ang yaman ang mukasta, Panyang. Nasayata na danon ka dito'y balayaw, ninyaw. Ha? Aywan tanta. Nairanamot nga awan tinapanak anak kitang danan ita. Iso nga nagmalmalam nga daklang dito balay. Kasta ka day. Ang mga no kayat mo ti umaiyibang kag intong bigat. Ha? Uwan atata. Anya ti patrabaho yok ma. Agpuros kayo kung maitibo nga timulak at arawng kan parya. Ay na. Agap-apit kayo gaya man tata. Ay, saan ko nga ron akabailan apuroson amay no siyak lang. Hapangan do at damaya ba makadwam, uray may sa kumapay. Ni bakla, masigurado ka mayatay jay tata. Sige man ka raw. Aya pa, tapno malpas tayo adagaws. Anya, siyak, yak kaya ti makitangdang. Ay na, por Diyos por santo. Awala nga ro doon makukwartak ita. Kaya't po Ket, mayat ka nga rod nga umaijabang kag nila kay insoin tun bigan. Uwan ko naklang nga ro doon. Anya nga rod, ket ano santa ti mapan makitangdan. Man ti pakitangdanan ita. Iso nga no daagayab, akit mapanta Ay, pudno day ta ka na kunam. Man talaga tagay ayab ita. Oh, ket anya.
agbalon ta nga ta inton bigat, no saanan. Awan mo timbaga nila kay Inso. Saan siguro Tadi na may imbaga. Sige. Masapatalat nga ro din inton bigat. Tapno malpas tayo adagos, ti panagpuros. Ay na, agyaman ako na, iti may kayo Ay, awan ang yaman na tata. Agyaman kami mo, tata, ha? Kaputa, inayaban na kami. Ay, awan sa bali nga yabak, no saan ada kayaw. Uwan gayam, ang mga nawaya kayo pa inton sa badaw. Ay, anytime tata, nawaya kami kanin ninyo, ay ninya gayam. Apay ka ni, ada man ti patrabaho yo. Ay, agdalos kayo kumaidya ayan ti poon ti tarungkaw. Nasa ngamilan. Ay, katuan tata. Umay kami man ang kinibakla. Ay, agyaman ak kasta Ang mga nuad da pa'y maayaban nyo adad duma, tatno adda ko matikadwayaw. Ni Panyang, barang awan papanan na tata. Ayabak. Sige. Ayabam, no kaya na. Tapno talo kayaw. Anya? Siyak ti ayaban nyo akadwayo ang mapanagdalos ije bangkag nila kay Inso? Ay naapo, pakawanam, uray awan. Ha? No ede, kat makitang tangdanak, saan itan sis? Ang matan, nga addan ni Danilo iti biyag ko. Anya? Saan akayat ni Danilo ang marugitan ti imak? Kan maysa, saan na akayat ang umisitak gapo iti init? Ay, unay kan Panyang. Manipod nam amom da dya Danilo. Kunamot lang no asawa mo. Kat si asawa mo dya tao. Ay basta, uray addan asawa na. Basta siyak ti ayatan na, ayos na ako dun. Ay niya. Ay unay daytan. Talaga naulaw kan gapo iti ayat. Naimbag kumamot ano baro. Saan mo't nga rod ta pamilyado? Ay basta, saan ako na makitang tangdan ita? Mangsapol ka laangan iti sabali akadwayo. Ni bakit Maria, no iso? Anya? Aniya, ay kasta ti imbaga ni Panyangken ka. Nana. Gapulayang tada ni Danilo iti biyag na. Kasi mutan. Di na kanon kaya ti makitangdan. Aniya, asino ay adayday a Danilo? Ay, di boyfriend na Naimbag kumamag nga ron no baro. Ngam saan mo tada asawa na, nana. Aniya, ay sakit kas day ti panangipanakal ni Panyang. Aniya laki din aya. Ay, nga ron, nana. Katala, no di na kaya ti umay. Sakaon, ay tangdan day ta. Ay, agyaman ak nana Adamot lang ang kadwami ka ni Nena intong Sabado. Ay na, agyaman ak unay ti regalong kanyak Danilo. Awanan yaman na pa niya. Si kaki di mo. Basta parakin ka, ipay ko. Awang gayam. At to'y tiduri mo. Paggatang mo, kaya mo gatangan. Wow! Ay na, thank you talaga ha. Awanan ti kidawag pa'y. Gaputa adamin kan ka ti kinaanos akayat ko iti may sa alalaki. Kas itinakunak itay. Basta parakin ka, ipay ko. Makita klaang ang naragsak ka. Naragsak mo tayo. Walang lagi din na sino ti masabat ko. Si Kamang Gayang Panyang. Ha? Apay, di na kun mailasin? Gapu iti kinapintas ko, kasta ka di? Anya? Aday yung aminin ang napimpintasak, ngamda kayo kat. Ngamin, saan ako nga agtrab-trabaho iti kapudutan? Ha? Ijayak lang amin balay. Gapu ta saan akayat ni Danilo ang mapanak makitang dan. Unay mo tinday ta, palang ipanakal mo iti dayta Danilo. Naimbag ko mga rod, no si katilegal nga asawa na, ngam saan man. Ay, nagalas mo tanday tataba si Dilang sika. Di ko namkit di. Umapal ka lang kanyak, iso akas sa tibagbagam. Anya lakit din aya. Anya? Siya, umapalkan ka? Ay na! Uray ngumisit ta, kiti pa nagtrabaho kiti bangkag. Basta saan nakakasyan ka? Pagkukwartam lang, dagiti lalaki. Anya?
limastugan na talaga di Japanyang sika. Ay, naku namon. Limastugan at talaga. Ideawan pa'y daya Danilo iti biyag na. Noon pa kitang danan na. Kasla nakakaasi. Mangarot. Ngamitamot na nakasapol iti pagkwartaan na. Kunamlan no saan na nakitangtangdan iti kalabas. Addan tulat na. Saan man agnanayon ti relasyon da iti dayjay Danilo? Nang runak at addamat asawa na dayjay alalaki. Sa bagay makitdi ah. Uray po uton ti ko bakla. Ang subling to dayjay ang makitangdan. Puutam ko na tumay. Apay ngay Panyang. Saan ka mo na makitang dan? Ha? Apay, saan nyo ka di pa nga mo? Saan ngamin akayat ni Danilo ang makitang danak? Nang runa kat nagbara ti panawan ita. Aniya? Saan na akayat ang umisitak? Iso nga ijayak lang ang balay nga agmalmalam. Ay na, Panyang. Nasaya at lata no adamot ti bukod mo a kwarta. Ngamen, saan ang nasaya at day tangar aramidam? Anya? Saan nga agnanayaw nga ada ni Danilo amang mangtad iti masapul mo? Nang runa nga raw kat addan asawa kan anak na. Apay, saan ka kadi makunkunsin siya iti day tangar aramidaw? Anya? Ay na, nagadumutan anay bagam si kaabak-bakatan. Di ta ka man lang. Hay, awan na talaga ti pilpilyan na di Japanyang. Ha? Taapay? Agasem man, sinong batan na kanon ni Nana Ising di na minsan nga daw. Kat palpalagipan da lang aludeng. Awan san tinamnaman ng agbalbaliw pa iti Japanyang. Ugali ng dayay. Sa bagay mat kiti ah. Bakit man wenno inaunang umiso? Sumbatan na latta. Nagbalinan nga ro da bastos manipon namamuna na daya Danilo. Halaman, para makita, no aginggat ka ano da iti dayja lalaki. Kasta una iti panangipan panakal na ako na. Oh, si kamot gayang Panyang. Kunaklaki din wal alya ti masabat ko. Anya? Kasanumat ngamin. Day tala ang puraw ti matam di makita. Nagsipngot lang aro den. Pumanagnakapaylaan. Ay naguyaw ka matan. Urayak lang na bainan iti kinapintas mo abakla ka. Saan ka mat ngoyoyawin ah? Ibagbagak lang ti pudno. Papanamaya kitrabrabin. Ay na, mapanak man ang jetersena ni Manang Rosa. Barang nakalukat pa eh. Inak man agload. Aglod. Wan, jak namin makontak ti messenger ni Danilo. Ay madanagan akman. Isuanas kan nga awagak ti cellphone number na. Hala, ang mga nuin sukat na kan ah. Ay sumardang ka man. Awan pa'y tinasaya at nga ibagamat. Dita ka man laangan, manaktak ka laang salbag ka. Jak mo tan makontak apulos ni Danilo. Nyangatan din napasamak kan ko na. Nay, itaman ba'y amalidliday kakasta? Panyang. Ha? Maikawak man ang makakita kan kakasta. Tunggal makita ka nga men. Kat nakaragrag sa kamang kitkita iti cellphone mo. Ita, naliday ka. Ay, jak ngamin makontak ni Danilo, nana. Ha? Ay, kat amanga no adaman ng tinaam-am muna ah. Napinpintas ngam si ka. Anya? Amom nga may nga dasawa na. Ngam tinutupam. Gapula ang tambong nga do kwarta na. Anya ngay ita. Ha? Anya? Pasanuwak ngay itan. Awan apulos ti kwartak bakla. Anya? Awan nga minan ni Danilo. Jak amo no sa dino ti ayan na. Awan pulos ti damag ko kan na. At dayta tibagbagak idiking ka. Nasken ngagtrabaho ka para itibagim. Saan kita dayta mang namnamay ti sabali a tao. Tangro na iti kaskin kwa na pamilyado danga. Amang ano ang dapat iyayab nila kay Inso ang matrabaho iji pangkag na. Ha? Kunak man no di mo kaya ti mainitan.
Tanong ko nam idi, asaan na kayat ni Danilo ang umisit ka? Si kakit di mat. Kun kunaklaang dayjay. Anya? Alan ayaban na kumamat no adati pakitang danam. Ay awanin Nalpasan di patrabaho nila kay Inso, yabangkag na. Kanuray adda ni Nena akadwak. Sana si ka. Nasaya ata yung may kabakla. Un gayaw, nakita mo ka DJ, live ni Panyang, di rabi? Ayun, nakita. Ayun, makapalaga talaga. Talaga nga, awanin ti pagsabulan na saka. Awan na talaga ti kwartana. Ay, awan na talaga. So ngayon live ceiling ng dagiti kawis na. May pre-love pang nalalaman ng babaita. Yaks! Ay, awanin di Japan yan. Dahil dyan, ti maghanap na iti kinasadot na. Kati sumat, mangnamnama lang amin iti dayja Danilo. Anya nga ita, kilata nagpuka wakas laasok. Awanin Nimbag kumamad na nagpipintas, di giti in live selling na akawes na. Kasla kawas mo ti babayada na babae. Asino may ti bata gumatag? Ay nako! Kita kiti pada na asadot Kaya da nagiti kawus na, ta bargain. Sakit, dapat ti pre-love ako na ti just kaya babae. Ay, masabat ko lang, makita na. Ay, nasayaan man na nagranata, pre-love. Ha? Kahit kumusta ngay? Ada kadimot lang tigim matang iti kawus alakom. Anya? Agas man, in live ceiling mo pa, iti blouse mo, akurang ti butonis na. Kas kada pantalon mo, alawlaw. Anya? Naimbang man, saan mo ngayon live ceiling, nagiti underwear mo nga gratratik. Weno, nangir-ngir-ngir. Unay maddaytan apa nagsasaom? Ay, dayta ti maganap ti sadot. Awan makukwarta na, anya nga ita. In live ceiling mo pa yan, nagiti kawis mo. May pre-love ka pang nalalaman. Ay, nako. Ay, pangaasim man si kabakla. No awan tinasaya at nga ibagam panawan nakon. Sa anak nga interesado iti ibagbagam. Naasar manan kanyak ta pinagsasawa kiti nasabat ko ni Panyang. Kat, kasta unay maning ngarod arurod na ken ka Ay kat marulat ta Awan mo ti mga iparparit. Puno mo't amin nagitimbagak kinkwana. Ay, No imay kuma nakitrabaho di kadata. At ako makwarta na ita. kat, anya nga ngaron. Iti panagkunana akit agnanayon nga adda ni Danilo iti biyag niya. Ha? Danilo nga? Gusto lang awanin. Tap nagnaga mo di Japan yan. Nalabas ti kinasadot na. Ambong kaday Panyang. Nagapuak iji daya itay. Ay, si Kama ti pagkakatawaan da iji tersena ni Bakit Pia. Anya? Apay, pudno kaday, ti bagbagada nga ilalive selling mo kanaw, dagiti kawus mo. Sakit, pre-love kanaw, unkunam. Ha? Ay na, dayta ngamen ti ibagbagami idikan ka. Nga agtrabaho ka ngamin. Saan kat aray ta mangnamnama ka lang itad dayjay a Danilo. Ay, anya nga ita, kasla ka tay nakakaase, nga awan na pulos ti makukwarta na. Nga uray mula i-live selling ang dagiti kawus mo. Ala, husto ka din nana. Saan nga minakasta? No aday bagbaga, denggaman na imbag. Saan abaribar ti sungbat? Si kamot lang tinakababaen iti kasta nga aramid mo. Naimbag na nasabat kayo, tata. Ha? Nay, si kamag gayam day ta Panyang. Uwan, tata. Kahit kumustan ti panagla-live ceiling mo iti kawus mo a pre-love nga ibagbaga mo iti Facebook. Ni tata mo? Kahit wamag, amom Panyang, iti kasto yakin nalaka ikaw, amok mo tag Facebook. Nabuya nga ro di live mo, hindi na minsan nga daw. Hagasam man tayo lakong pa yan, nagiti nangir-ngir-ngir akawus mo. Hanya laki din aya Panyang.
Awan ngamin at talaga ti kwartak tata. Isu saludsudan kayo kuma. No adda pa iti ipatrabaho yu iji bangkag yu. Ta umayak man mat makitang dan. Ha? Makitangdan ka itan? Sigod mo ta saan? Takunam ka no, saan na kaya ni Danilo ang umisit ka? Kunkunak la dayjay tata. Saan itan? Kayat ko itan ti makitang dan. Uray na pudot ti panawan. Ngam ti ag live selling iti kawas nga awan mo ti mayat ag gumatang. Uray ibagak aprelag. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ubay ka man dito, Jure. Apay man ang nanang. Bagkat man dito ita mapantagla ko. Da kayo na ati mangbagkat nanang. Anya lakit din. Sagay sa ta iti bagkatan. Nadagsan no siyak amin ti mangbagkat. Siyak mata ka na yun ti pagbagbagkatan nyo nanang. Imbaglakan ka ata, kasta unay alok magmaw. Ti man kinalumag kon tinakita yo. Ibagbagak laang mo ti agpaiso anak ko. Isu addi kag sadsadot. Malaki day bagkata mo ti awit mo. Tabagkatak mo ti awit ko. Talo tayo nga rod ko mga agbagkat Tapno adamot aramidan ni manang ay bure. Isa ti mabate nga aglutaw. Ngayon bagsapam, ading Jory. Ay, kastamot kan ka, manong Jake. Anya ka diti masapul mo, manong. Ada ka din ni Ivory. Ay, adda manong. Ngam aglablaba iti uniform na. Siya ka nalpasa ko na naglaba. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni manang mo. Adawit ko at chocolate para kinkwana. Ay, saan amang mga ni manang ay buri iti chocolate? Ay, kukwaklat tadaytan, manong. Ha? Ay, ginatang ko nga na para kinkwana da ito eh. Kinunakmat, asaan na akayat dayta. Ay, kukwaklatan. Kan saklatan ti kasarsarita, manong. Sige nga rod, ading. Sikapay lang ti kasarita, ta urayak ni manang mo nga Ivory. Nabayagan ka nagururay, Jake? Okay lang. Tinapatag na uray ka. Ada nga minkat kung ibagaking ka. May papan ka di iti assignment tayo? Saan? May papan iti marikiriknaking ka. Madlawan na bannog ka naglaba Eksakto ko mati chocolate aginatang ko aparaking ka, meriendam. Ngam inibos mo't ni ading mo. Inted mo siguro kan kwa na isu nga inibusnan. Yak kumakayat nga itad, ngam magpilit may. Saan mo mutla ka no akayat? Talaga nga impakat naman at ati kinarawot na. Pasensya amla ko man ti kabsat ko. Kas dyan na dyan da makita na amakan. Urahin nak dito mapanak dito store. Gumatang iti soft drinks kan tinapay a meriendam. Saanin, Jake? Saan kan nga aggastos? Ang mga no allowance mo ti gastos mo. Mabalintamat nga agtungtunglatan nga awan merienda. At damit kwarta. Saan ko nga allowance ti gastusak? Napanak nakibunag iti hollow blocks. Kasta ka di? Wen, iso nga urahin nak ha. Nagswerte talaga ni manang ay bure. Tunggal adda umay agpasyar. Isu akanayon ti umay da pasyaran. Kas ita. Igatangan pa'y ni manong Jake iti soft drinks na kan tinapay. Idinto asyak. No saan ko pa'y apinilit nga inala ti chocolate itay. Day na pa'y itid kanyak. No apay mo't asaan akas ka ni manang Ivory ti kinapintas ko. Anya lakit din aya ti kastoy alang.
Adaman damag kada kayo. Anya day ta anak ko. Apay asaan akas ka ni Manang Ivory ti kinapintas ko. Anya mo tanday ta sa lutsud mo. Kad napintas ka mat. Isu na laang ta naglukmag ka ngamin. Ag-diet ka ngamin tapno pumintas ka mat. Naglaing kanto mga min amang ilaban. Kasanong agdayet ak nanang. Mangilaban ti mang parparag sa kanyak. Saan mo't laang nga nasalon at ti tao no nalabos ti kinalukmag na. Diyak mo nanang. No apay mo nga min anagimas ti mangan. No kayat mo ti pumintas, sursurwam ti agpakutong, anya laki din. Padasag nanang no kabaela. Umay ka man dito Jure. Apay tatang. Mapanbualaan di sa bahay di tuktok ti bantay anabatik. Tasan ko ang maawit amin. Anya ten tatang. Siyak manon ti baon niyo. Ni Manang Ivory mat kuma at ti baon niyo asumang ati jabantay. Mapankakit din. Tapno ma-exercise mo dito nagdakkel abagim. Anya laki din datoy. Kaputadakkel ti bagi kaon siyak akanayon ng ti baonan niyo. Apay, saan ka maarsan iti kapsat mo? Nagbasit ti bagina. Basol nan ano apay abasitikan kanan na. Isu ti baon niyo kumamat tatang. Mapankakit din. May sabulig di awitam. Saan na balay tanaloom da jay? Naloom tatang. Kita ta alisto ka no makandisaritado. Nagbayag kayo mga min amang ibaga na loom gayam. Sige tatang, mapanakaon. Adto yung ti saba tatang. Una yan anak ko. Kinan mo mutan ti kagudwa bulig asaba. Ay, makabanog nga tati sumang at ijabantay tatang. Una kan. Tsak tupay kabaalan akanan ti kagudwa bulig. Si kantulakid di ababae. Sa anak tupay anapsog tatang. Mabisinak pay. Sige, panawan kayo pay tamapanak iji kusina. Mapana mangilaban. Anyan. Apa si kati sumangsango? Ni Manang mo ti kasapulak. Si kamot manong, mangpabain kamot. Apay, maday no sumango ket kabsat kumot ni Manang Ivory. Isu ti ba? Isu ti kasapulak? Adapay nga rod aramiden na manaw. Alangar. Urayag ni Manang mo. Uray saan ka na sumango? Okay aklaan. Urayag latan ni Manang mo. Pumanaw kan? Ay, anya ngay day ta nakakarton nga awit mo manaw. Kik da ito para kin ni Manang mo. Mabalin ka diti dumawat manaw. Ay sus, dumawat kanton akin ni Manang mo. Apaman ama itod ko kin na. Ay, kakanakon ati para kanyak manaw. Ay unay kan Jure. Awan ka diti panagbayin mo. Kas kalag bibisin mo. Urayam ang itod ko iti kabsat mo. Saan kat akas takas lamabisbisinan ka nagdakkel mo tabagim. Anya? Ala, panawan nakman dito. Anya laki din. Pasensya ka na. Napabainak tigabsat mo itay. Ha? Taapay man. Kasano? Nagalas ti kasjeng ugali na. Saan mo tin nga ubing? Balasangin. Iso nagalas ti kasjeng ugali na. Anyaman nga minan ti naramid na. Saan mo ta para kinuha na ito cake? Ngam kayat na, iso ti umuna. Kinunak lang arudan at dumawat tukin ka. Ngam ipilit na kit din. Ala, siyak tulatan ti makisaw kan kwa na. Amo ka na sakit tinakam na kanyak. Gapoy tinaibaga. Pasensya ka na kuman iti kabsat ko ayolo. Ngam saan mo kumalatan na papabainan. Yak laheng kayat ama iruwam na ti kasjeng nga ugali na. Gaputan na galas. Aslag bibisi na kanayon. Nagdakkel mo ti bagina. Kinasaumlatan ko man ay tinasayaat tapno sana nagsakit tinakam na. Kinasaok mo. Ngam ipilit na kami ti kayat na. Iso day jay. Nakapagsahuak iti san anasayaat.
Adto yung tikay, umay muramananan. Saanon? Kukumlatan. Gapo iti dayta kay napabay na anak. Saan mo nga min arwamon ti agdawdawa, ta nakababain. Urayim ang nga itadda. Ikan kamutlaeng kadagiti itadda kanyak. Saan ko abukbukudan? Saan ka nga min ang makaururay? Basta, kaya't kung timatay, gapo iti panakaibabain ko. Ay na, saan ka man nga agsasaw iti kasta? Sana nasaya at ti kasta nga ibagbagam. Basta, kaya't kung timatay. Nanang, sa dino ti ani Jory, kadwandak man nga agbantay kan kwa na. Kinunanang agpakamatay ka no itay, gapo iti panakaibabain na. Apay, asinaw tinagpabain. Ni ulo ananang, kasano, ipilit na ka ng tikik nga itad kanyak ni ulo. Ay mangibabay na talaga na itakabsat mo. Madanagan nanang, ang mga no aramidin na timbaga nang agpakamatay. Ay na, saan na nga aramidin dayta? Kat no adlay di kusina mangil kilaban. Anya? Ay saan ka madanagan ta saan na maaramid ti agpakamatay? Kano mangilaban ti pagragsakan na. Kasano nga ta matulungan tayo nga agpakutong ni Jory nanang. Sikaman ti mga lokoy kan kwa na. Tano siyak, sanak mo adanggan. Madanaganakan ka, sapsapulan ka, kunaklakit din no aramidam timbagam, ngumada ka madgam dito kusina mangil kilaban. Kasla pagayat mo pa'y nga ramid timbagak. Apay ko maapagayat ko ngay, di pa'y katawa ti kabsat kon. Anya ti amok ngay, no kayat mo amapukaw akon. Saan ko kayat amapukaw ka? Di kayat ko kat kumutong ka. Diyak garod ka ba ulan? Marigata nak. Kayat kukuma. Panunot mo lang dayta marigatan ka. No kayat mo, tulungan ka. Ah, kasanaw? Simple laang, surutom amin nga ibaga. Daytoy laang mananti kanak. No kasano ka ado ti kanak, isumat ti kanam tapno kumutong ka. Manon nga aldaw, akastoy laang kabasit ti kanak. Kan awan pa yun mabatbati nga inapoy akilabanag. Wan ata kontrolado ti ilutluto ni nanang, tapno awan mabati nga inapoy. Ay, wanang agkakapsuta kon. Uray ata saan kamot amatay, kita man kanyak abasit ti kankanan na. Aging ga itakot si Bibi agak pay laang man. Kumot-kutong ni Jory ah. Gapot atong palan na amin nga ibagak. Agminarin ti kinapindas na. Nagmayatin ti bagina. Ado nga tanti ag gusto kan kwa na. Nga mabain na pay laang ang agaram. Gaputa, dagiti ag gusto kan kwa na ita. Iso dagiti ag uyaw kan kwa na idi. Kasta ka day. Wan. Ti may papan ka na tama ti pagsaritaan ta. Kayat ko ti agyaman nga men. Kamudyanan na. Siyak ti sinong batang. Uray sinungbatan kan, Jake. Ti panagadalta na takumat ipang pangruna ta. Amok day ta, Ivory. Iso asaan ka madanagan. Adapay aramidan ni Manang Ivory. Iso nga urayam latan. Saan ani Ivory ti ka sa pulak? Asino? Saan mo nga ibaga ni nanang ko? Sigamot, tilay bagbag. Apay kumaan ni nanang mo ay. Sika, ti kahit ko makasarita. Taapay mat. Idi, saan nakakayat asumangukan ka? Saan itan? Oh, atoy. Kik, para keng ka.
Dakkel na ito akik. Iso asumango kan kanyak tag sarita ta. Jak kayat ti cake. Lumukmagak laang dita. Kan jak kayat ti sumango kan ka. Adapay aramidak manong yulo. Sige ka din ading jure. Kayat ka makasarsarita. Awan ka di ti babain mo. Ah. Saan ka di akinunak, asan ko akayat. Iso ano awanan ti ibagam, pumanaw kan. Nay, apay nga pabainan lakmatay. Saan ka di nga isumat ti inaramid mo kanyak ide. Anya ti kayat mo nga ramidak ita. Sangwon ka na sayaat, idinto a pinasaktan nak ide. Pakawanan na ko ma, jure. Mabalin ang mapakawan ka manong yulo. Ngam no da sa bali pay nga intensyon mo kanyak. Suri laangan. Ngam saan ka akursunada. Anya lakit din. Anya? Makidam, adon ti agaram kan kagaputakim mutong kan. Wan nga rod manang. Kaya't agyaman ak iti tulong mo No saan agapukin ka, sana kumakim mutong. Maragsa ka nak para kan ka, Jory. Kat sapay la kuma, ta saan kan nga agsubli iti kinalaing mo nga agkilaban. Namnamaam day tama nang. Mapagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso asikan ti mapan. Ison ti pangrabyan tayo. Anya nga rin ti mapangkukatangan bakay. Gumatang kay ti may 1 kilo a pork. Kan gumatang kamutan iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumutan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin ti gatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaisuna nga iduldulin ko. Inuutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papanam ngay, pare karag. Inak manajitir sina niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siyaray. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadanong ka ni Linda. Pudno ti bagba ko naktumay. Ay na. Mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day jayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Di ta ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close ni Yunais. Yak makagatang iti si Den May. Anya laki din. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matan na anyat gatangan niyo. Kwa. Ala, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat ng si daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si daing kuma, adeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyos, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit-kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutila kumasidaan, adeng. Dagito lang manong, canned goods, noodles, kan tuyo.
Anya, Adakan ka manong, nung gumatang ka. mala, ilakwan na mga roditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong. Bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka. Ngam tuyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa balingal daw, apoya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga roda, iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa balingal store. Apay no, nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta kaday, iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din nung makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo pa saong. Nga kalutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri, iti anak ta. Mala, sublatam nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha? Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsersera iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork da jay akarag idinaminsan nga aldaw. Ngam ko na nagsera kayo kano? Ay, niya, nagsira nga ibagbagana. Kahit saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna. Agam sa bagay, ang mga nurabi una yan, ni daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 da jay iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapanan nagkatangan nga ay. Jackman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot yunis, taglaklako iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, nagapadamanang ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan. Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matgayan ti mapanaser-seripan. Anya? Wan mare, amumutun ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makikita ti kararuan. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kung di gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da karag. Makaraman da jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sikakin di mo panay. Saan naman man? Paray, ina, pudno man ti pagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kung siksay dahi ayo nice. Iso asa anak amauma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasaan mo't ang makauma, tikin napintas na. Anya laki day. Nay. Umawawag ni bagay ko ah. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito ay anti kumparay bakit? Abay aya. Ne,
Bay, ayaw ko nang pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamsi ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako na akaun. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaun. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sika hindi man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia di sindraw. Barang ada makita. Ado, ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangon takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Inkakit din! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong ah. Saan nga iti paggatangak? Nagadong nga. Inakida iti tersina ni Yunais. Ibagak tulatan ka ni bakit ko nakasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tapay, anya ko matibibiyang mo abaklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Ure, ado matinakalukat at resena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjay lang taayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo, ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya. Dayja, Eunice. Agpuno ka. Wan ko na. Ay si kaki di mabakla. Tila sa sawom mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapanugat gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitam mo na ito abaklamod. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka tanga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kit-kitanak matlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo ah. Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan tito yaw. Ah, kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagang manong. Ha? Ay, awan, ading. Tikunak. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayang boyfriend na. Kanayo naman tayo may kumatang ito tayo. Bareng humamam. Hala, kit-kitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagiyaman. Tadagin natang kwasi daan bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitmo na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsidsida. Iso nga rin tadala ko da.
Anya ka mo din. Imbis nga gyamang ka, umanungit ka ba lang? May sila ang at istor ano bali na pagkatangan? Ha! Kunam kit de. Napan ka manon gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan ko nga mo anya. So akay kayat mo timap mapalay di tersena day di ayones. Gaputa pag-aayat mo laang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagbadbado na. Ay no, awanan ka iti bain. Ay, Linda. Amam si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngamsaan mo na tamay katita kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang makasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit! Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Anya? Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo kay Derabia. Nanggag ko nga ro daging kay balay. Natitilingak pa siya. Iti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Amano makadalon to di ka ni bagagaw na rikatay. At damag ka pa nagbutang mo kinibakan mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidan. Agsirsirip, anya langit din. Ngam husto mo tinanggag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baon nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang, nagkakatawa ka din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabakla. Sarting anak, tamang ano niya pa ti marami ko king galo. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.